Hello guys, majong adlaw natin tanan. So karong adlaw ray guys, gikan di ko sa merkado kay nipalit ko kuan, nipalit ko og pan kay gutom ko. Snack daris bay ba. Pagabot na tos na gatwad-tuwad nagguna ang tabangan. Labig na nagkuan. Okay na kabe? Okay ba? Naglalis ming Mariano sa text kay naingan nga magpada ako ng 500. Wala dyan gihuna-huna nga pila ka buwan si Jawa nagpada. 500 na ijang ipada. Kisa ba'y malipay daana. Naglalis mistakes. Nagdyan ng ipada SWD kaya na dyan pinirmahan nga magsustinto kada 15 o katapusan. Dyan wag ituman. Makaulbo nagkaspa. Dyan karon guys kay at tumukog tabilaran rong Domingo pohon. Kuan sa mi nanay dari magguna mi our kind of banding ni nanay siya banding ko no pero naguna di nagchat ang inahan nga agha ko nung igsuon ako sa Chocolate Hills ja wa man nagpaabot-abot ko dari mo arhi ba wa man ni arhi ja nag-chat wa man po nag-chat tuwat lagi mig man ba ja wa man nagkuan sila sa Chocolate Hills nag tour masigur sila ja ari sa kong nanay kay magkuan mi magguna pero malami pa rin ang karsada dari. Kaya labong na, wak man ko nakatiwas og unas katong kami bingbing kay kuan, humba man kog nangka. Karon magtiwas figuna. Nay palabig tuwad nay. Masanturi inja kang Romeo. Masanturi inja kang Romeo. Romeo buta ka ano. Kuan dirag kabo. Kabo na po di na plato. Giputod. Wasa ka tong jawa punit. Gali kaliguon. Ay, ito nagluto, ding-ding na ka, bago sabaw. Amo ka magkawutsi? Naman. Donut. Luhag-luhag na video. Terbi. Facebook ka dito. Tingnan ni unod. Ito pa rin sa una, pagkulang unod. Ala, nakalagi, kinay na putod. Nalagi tayo dengan kamuti dito na. Aliting nga ito. Kapag gabi, at matulungan ko. Hindi rin ang gabi na. Saan ka na eh? Ughad na, ano po. Nga. Malabong yung isang gabi na ito na. Tadi mag-telepon. Subatan ng pan, diba? Mga laro ko yung madali. Pinupuon. Sabay sa sabi na mo, Bing? Uya. Si Romeo, Juliet. Hindi landing, hindi ka bagay. Muna ka naman ang sa mga kainit. Nagmuntong manghidin. Anhin. Ito, kailangan niya anak nila. Duham to. Manganit. Abi kita mo. Dabot.
tuloy na eh. Kabitak. Terang bangsi ni kita, bangsi. Bangsi ba man ito ng kilo. Iapotay pudloy galunggong 200 kilo. Galunggong na. Iatay tamban tuloy na basag ko 100 kilo. Iapotay pudloy galunggong 200 kilo. Iatay tamban tuloy na basag ko 100 kilo. Iapotay pudloy galunggong 200 kilo. Isda, pero at daga. Iatay tamban tuloy na basag ko. Inom na tubig na galit eh. Buka-buka. What happened your mukha, Beng Beng? Why are you mad? Because of what? Kuan kay patay naman eh. Wala na buhig uban. Ama tong kuan na may tuday itanam tong bumbil na eh. Ngayon tanim dia. Ha. Dia ang bisa pwede sa ano. Ako sa dito balhin ko tong paanga. Wala Nami dia to dali kay kuan mo nga naman to. Sana on mo nga na. Muda ka man to nay. Na lagi dia nas kuan tanim na dia. Ito hindi na kana namang naa ka mahabog man ah. Aba. Ano na yung mga tuwang ha? Nangyaring isapaw kong tanong gana. Ah. Rabig singot ga. To nanay. Gamay na naman ka doon ay. Hinlo na. Nang pangunasa ng tundan ugma. Ito pang puong niya. Ha? Ano na yung karo si puong eh. Adi man ka na bang tundan pang kuha ag unas. Maligid ka da, Marians. Hangat. Kamuti. Hinlo na. Nangipag okra gana. Kato na raman to, gamay. Lami tatog pasyo nakakatay pas bahay ilatising nino. Ma. Unsa ba? Panas ng sunis. Hindi kikita na. Sabihan mo ito pa no. Ang nasil kang apat dyan. Ag. Adyaw. Ba't dyan mang nanay dagang bunga? Ito na nanay. Balik kawang gadiha diha, gadi diha. Dako snacks guys, gibinlan kong nanay kay gikanon lay kuslungson sa pag-uli na mo tong ditso kog tabang uguna. Nakoy piniritong saging na pod, siguro tagkaan na saging, dako na tingnawang dani. Daghan pa man gihapog hino guys, di matabang mo nang pirito na pod. Mga unta guys. Nahuman na miguna adto, nalami na kay nahinlo na. Uy! Hapit. Aganas kay lami na. Lami na siya kay giuwan man. Lami nagdahon. Na muha ko dani kang lapwaan. Malami digtanan basta magsigig uwan. Buhi ka pag bulang huwing manang pero tagsana na unod. Patigsaging to, awa pa nagitaba kay magsunod-sunod pag pangahinog, di na maato. Diyan mo rin yung vlog guys. Salamat sa isang pagtanaw.